Ay, bugaw. Ano ba? Lulu ba? Ay, sulog, sige. Lulu ba si Lulu? Ano na? Ay, sa ano? Ay, sa ba? Pamino sa ba ako stress mo? Si Lulu ba? Ano sulog? Si Lulu ba kay? Nakadaog dito. Ha? Nakadaw? Oo, 20. Kagambay man di ay. Oh, 20. 20 bilyones. Ha? Oo, Kami taglaw-gaw. Araw ko. Oh, Hapatay. Kunyagaw. kaproblema naman aring daw. Nakabulog biya ka nga. Si Lulo. Nabay to iko ano? Sa kasing-kasing. Kunyag. Pag makabalo to. More kamatian. Ito no. Saan ka nato nino? Ito gaw. Kinam mo gani ni Berto? Ah, sino Iberto? Katong may manulte? Oo, kato ba? Oh, pwede. Ano na ikaw? Kato kay gwapa ito mo istorya ko gaw. Kanang hapsay nga istorya ba? Para dili makalitan si Lulu dayon. Amo to itong kuan nga siya mo itong paistoryan kay Lolo Oo, para. siya atong istorya sa Lulu. Oh, sige. Kaya kung kita may istorya gaw, basta niya, dahilan mamatay si Lulu yun. Mao gani problema kay ta na gaw. Nya, ang problema kung asa tong makita to si Iberto. Ay, nakita na ko dito gaw. Kita na ko sa dito, napala-pala itong balas nito yung tinapok ba? Ah, sige. Tara. Dito. Ato mo ton. Tara to. Oh, mayo kay para Ay, ito si Lulu kasi... para mabahiran nitang Lolo ba? Para mas masulot lagi gaw. Alam mo yung tanga mabahiran ta bro. Magani, mapoy ka na ng gaw. Kung ako. Dito to gaw. Lulu. Atas na mo. May hapon oy. Oy, may hapon mo dong. Sa problema. Lulu ba? Ito man dito sa payag. Lulu ka rin dong. Uy, sa may problema kay Lulu eh. Si Lulu, Noy, nakadaog og 20 bilyones. Swerte nga, oy. Kung nakataog sa luto, Noy. Ano, oh. Ano ang gawas, Noy? Ano ang gidaogan ni Lulu? Pwede na ko, 20 bilyones, Noy. Mga hinod ako kay pero ang dami na problema. Anoy? Kaya ka si Lulu lagi. Nakabulumi nga nanay kanang heart failure ba niya. Ano mong sultihan og kanang bitubig sa basig. More kamatyan. Nya mo nang problema meron kung sa una pero nakauna naman mi nga ikaw murag medyo kanang mayo-mayo man ka mo pa garay-garay. Hangin ka na mo nga ikaw mo yung sa kalulu nga kanang dili siya makalit ba nga malipay siya nga usa bang malipay nga ang brote nga kanang makabalo siya nga nakadaog siya 20 bilyones. Mayo ba? Oh, pasi ba disgrasya yan na. Ay, magbuka mo na istorya ko, Noy. Unang ikaw ang among giduol. Hindi nga dito dito siya ha. Nang ikaw ang mapa-istoryahan dito. Sige dong. Wala problema, ako bahala. Sige Noy. Masisa kay Noy kay turbo jud ka sa imong trabaho diri ba pero hindi lang Noy. Sayang ni bakwat. Kilan. Parta na ni. Sige Noy, bini dito Noy. May na lang po na sa inyong kagmaon ninyo. Lagi. Nga Noy, tara. Bita Noy. Sabay ta. Nay lang gusto si Lolo na Noy kay basig. Disgrasya ba na? Problema. Sige mo kanay bakit dito ni pwede nga kami mo direct. Kubal. Pa rin no? Yun ako Noy. Nang pwede ikaw lang tayo mabante dito Noy. Mabante tanto lang dito ba? Sige magalitan si Lolo ba? Ay manang ikaw lang mabante kay ano ay makistorya. So manago na sa imidiri Manilang. Hindi si Moha. Kung sa resulta dito. Sige dong, ako na bahala kay Lolo nimo dong. Sige Noy. Salamat kay Noy. Uy, naamalagi ka pre. Ang say ato pre. Ako'y mayong balita ba? Pahibalo nimo. Ito may maayo anak pre. Patay pre nga. Tanda na kung sa imo habang nga. Sumo magay pa. Aw, wa mo gabado ka pre. Na. Kung chicks dito ba? Ang mo na to sa una.
Ay. Pero Bag na kayo kan, pre. labay pa ato, pre. Ano man, pre? Halimbawa, pre ba? Nga ningdaog ka og luto na 20 billion. Ay buhaton mo si mong kwarta. Ha? Kung aba na, pre. Kahit kung sa tinuod na, pre. Kahit kung sa kaon, gamay ramon kong kaon. You serious? Kung maglaglag ko, iguang naman pug ko. Aw, kung tinuod na, pre. Ito nga, ta sa 20 bilyones, pre. Hinood ka, pre? At 10 bilyones ta. Tinuod na, pre. Oy, pre! Sama ka, pre! Pre! Ito rin istorya, ay, pre! Go, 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 go! Bibirton saan ba? Ano di ba na? Tabagi! Nay, nay! Tabagi! Bahin mi sa akong gaog sa luto. 20 bilyones itong aming duha. Nagkaroon na ngani na may noon. Pre! Saan na ron? Pre! Paminaw, pre! Saan na? Zaman dong! Ayang, ang sinong ka-istorya yun, no? Sinong ka-istorya lang, ikaw ang nakadaog bigaloto-lo, tinood ka na makadaog, no? Ako mo'y nakadaog! 20 bilyones, no? Ang saan naman ikaw? Ay! Anong kailangan kong gawin? What's up, Carmenian? So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw na po sa among video. Kaya kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page. So, shoutout na ako sa atong mga number 1 nga mga sponsor. Yes. No, si Bingo Minal Vlog, si Imsyong, no, sa iyang paghatag og Gcash nga pang snack. So, very thank you og ang hashtag by Uncle, no, sa iyang mga pagtudlo kung saan nga mahimumi nga pinod nga vlogger. So, Shoutout po ko diya sa akong ante si Elvira Alianita nagpa-shoutout. Og sa akong mga pamilya diya, og sa akong mga kaubanan sa Panakan. Og akong igagaw sa Jinsan. Shoutout diya. Ay mo kalimot ha. Sa ako ha. shoutout. Yes! Please subscribe, Dak33. Shoutout kay It's Our Brothers. O paki-subscribe ang YouTube channel ni Orcs TV sa Bunawan, Agusan del Sur. Og shout out po ko kang Los Pautan Vlog. Yeah. Og shout out po ko kang sa Kasil Family. Og kang Bibing Anas. Og kana lang guys, daghang salamat. Og shoutout ko kay Barte, no, singa na tawon. Si Jake Barte. Jake Barte. Shoutout og soban pa nga wala naman na mention, so sorry kayo, no, pero Short na sa oras. short. Thank you. Bye bye.